kung saan man nato ning atong mga magtiayon nga pikas. What are our churches doing to reach out niining mga bana, mga asawa nga dili kauban sa iglesia? Abi ninyo mga kaigsunan, kung ang inyong mga care groups naglibog ug asa mo mangitag cared family, naara na diha sa inyong mga tugkaran, mga kaigsunan, kining mga pikas nga pamilya. Make them your priority. Mahingon ta, Pastor, grabe mang isuga kay nang banaan ng among diakonisa. We do not care. Kay ang Dios may atong kauban, mga kaigsunan. Make them your subject of interest, mga kaigsunan. Mga membro gini sila, matawag gini sila cared family. Gani ang uban na nasa ila, mga igsoon, daghan ng gikaayo. Mga maninay pa nako ng uban nga gihimong cared family, mga kaigsunan, and despite interfaith marriage condition previously nagmadaogon ang ebanghelyo sa Ginoo, and praise the Lord, nahimo gid silang sakop sa atong pamilya, mga kaigsunan. Mao ni siyang positibong nga resulta. Pero ang tanang kahimtang karon sa mga kaminyoon nga wa pa makumberter, this is our project, mga kaigsunan. Doc Rem, na kay gustong isulti.